Me, gwapo ka kung Ray-Ban oh, original kaayo. Bisag ko kayo kay original. Nye, unsay okay, gikan ni sa gawas do, hinatag ni sa akong tito nga abroad. Pagilom, kanang kabut-buto ni mo bulantoy. Nye, nasuya lang ka, kay wala man kay shades. Unsay walay shades? Fake ne? Original kayo? Nye, kapangit siyang shades oy, murag alindanaw. Kanindot tani kong shades, night vision. Nya imuha wala. Pag syoroy, pagkaulaw ra ka bulantoy. Night vision pa daw, pero mas mahal gining ako ah. Sos, wadyo kay kaya ning ako ah. Kung mainambog ka sa kuha, dapat dili ka malupigan. Pagkaulaw ra man ka oy. Pakaulaw day ha, hulat ako dire kay mo balik ko. Hambog kay kamataha ka ha? Na ako'y bagong speaker no, pati ko suga ni. Oh, sige daw be, palaboy daw ni. Ambog kay kaha nagtukag wag speaker hulot ako dire. Oh, fake ya ko speaker perting taasa. Nye, mas nindot gini akong speaker oh, kay dako kayo. Ay na lang bulantoy, wag yapon kay kaya ane. Nganong istoryahon man nato kung ato dining testingan atong mga speaker. Kanindot tayo og sounds. Sige, sukol kay ko kay daghan kay ko gipang download ani nga sounds. Mas labaw pa na ako ah, daghan kay sounds akong gidownload diri yan ya mga nindot pa jud kaayo. Hambog kaayo. Sige daw be, ikaw una testingi daw. Sige, paminawa. Just a little ginger rose. Nye, basag kayo tingog imong speaker oy. Nindot pa ako ana. Dawayon kay ka. Sige, imuha na pod. Oh, paminawa ako oh. Akala ko ikaw ay akin. Totoo sa kipaningin. Mas nindot pa mag-sound sa kwa bulantoy. Nye, mas nindot ako oy kay Tagalog. Mas nindot jud ako kay English. Wala jud kay kaya bulantoy. Unsay way kaya? Basin ikaw ra. Kanindot sa kong sounds. Mas nindot jud ako ah. Wa jud kay kaya bulantoy, lupig jud ka. Wah, di jud ka papildi gyud. Mao gyud na imong batasan gyud. Ikaw rin nagunaon og panghambog dire. Nya gusto ko umpog gani kag malabuan. Nabi ako'y bag-ong butin dito. Naman pugoy butin. Layo ra kay na imong butin sa kuha ay. Layo day ha, hulat ako dire. Ara oh, akong butin oh, pating bag-uha oh. Oh, asa man daw imuha be? Hambog jud kay ka, lata ko dire. Oh, tiara ko oh. Nye, mas bag-o gyud ako ah. Daan man na imuha. Sa mukha gini mo bulantoy oy. Hambog kay ka ba unsa man sugal butin? Sige, atong pasigahon. Ang dili mo siga, mao'y pilde. Sige, ako yung una ha. Oh, wala ni siga imuha. Ako ana pod. Oh, wala gyapon ni siga, tabla. Tablag yun. Pareho wala ni siga. Piik na lang tabulantoy, kung kinsay madaog, may makaangkon sa butin. Sige. Bato, pek. Oh, pildi ka. Ay, taysa. Usab. Tikasan kay ka ba? O, final na ni ha. Bato, pek. Oh, pildi ka. Oh, bulantoy, better luck next time na lang. Me, ako lang nang bawion, be. Basi kasukaan ko ni mama. Tagan ni mo, ang bugiro manggog ka.